Mga 544 ngadto sa 421 BC sa yuta sa Nephi. Si propeta Jacob mipasidaan batok sa Garbo ug mitudlo nga ang Ginoo malipay sa Kaputli. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Anak! Hunungon! Maayo ra ka? Salamat. Adto na ta. Mga pinangga. Niining adlaw gibug-atan kus dakong tinguha og kabalaka sa kaayuhan sa inyong kalag. Kaysa ako sukad. Nakapaguol sa akong kalag. Ug nakahimo ka na ako sa pagkupos uban ang kaulaw sa atubangan sa akong magbubuhat nga ako kinahanglang mo pamatuod kaninyo mahitungod sa pagkadautan sa inyong kasingkasing. Usab nakapaguol ka nako. Nga ako kinahanglang mo gamit og tumang kaisog sa pagpamulong mahitungod kaninyo sa inyong mga asawa ug inyong mga anak. Kadaghanan kansang pagbati hilabihan kalumo ug kaputli ug kahuyang atubangan sa Dios. Butang nga makapahimuot sa Dios. Busa nakapabugat sa akong kalag nga ako magpugong tungod sa higpit nga sugo nga akong nadawat gikan sa Dios. Sa pagpahimangno kaninyo sumala sa inyong mga kalapasan. Sa pagpadako sa mga samad ni adtong mga samaranda. Kaysa hupayon ug ayuhon ang ilang mga samad. Apan, ako kinahanglang mubuhat sumala sa higpit nga mga sugo sa Dios. Ug musulti ninyo mahitungod sa inyong kadautan ug kasalawayon. Ug kini akong isulti ninyo. Daghan kaninyo nagsugod sa pagpangita og bulawan, ug pilak, ug tanang matang sa mahalon nga mga oro, diin kini nga yuta buhong kaayo. Ang uban ninyo nakabaton og labaw pa kadaghan kay sa inyong mga igsuon. Kamo gibayaw sa garbo sa inyong kasingkasing. Nagpakita og tikig nga liog ug mapagarbuhon tungod sa kamahal sa inyong sapot. Ug midaog-daog sa inyong mga igsuon kay kamo nagtuo nga kamo labaw kay kanila. Mohatag ba ang Dios og kaangayan kaninyo ni ini nga butang? Dili. Siya manghimaraot kaninyo. Ug kun kamo magpadayon ni ini nga mga butang, ang iyang mga paghukom moabot gyud dayon ninyo. Umaminaw unta kamo sa pulong sa iyang mga sugo. Ayaw himoa ang garbo sa inyong kasingkasing mulaglag sa inyong kalag. Hunahunaa ang inyong kaigsoonan sama sa inyong kaugalingon.
ug ipakig-angay ang inyong kabtangan. Nga sila mahimong adunahan sama ninyo. Apan sa di pa mamangita sa mga katigayunan, pangitaa ang gingharian sa Dios. Ug human kamo makadawat og paglaom diha ni Kristo, kamo makadawat og mga katigayunan kung kamo mangita niini sa katuyuan sa paghimo og maayo, sa pagsapot sa hubo, pagpakaon sa gutom, paghatag og kagawasan sa mga bihag ug paghupay sa masakiton ug may kasakit. Ang usa ka binuhat sama kabililhon sa iyang pananaw sa uban. Ako motapos sa akong pakigpulong kaninyo mahitungod sa Garbo. Kundi palang kinahanglan nga mamulong ko ninyo mahitungod sa mabugat nga kalapasan, ang akong kasingkasing malipay unta sa hilabihan. Kay miingon ang Ginoo, sila wa kasabot sa mga kasulatan, kay sila nangita og pasangil sa paghimo og malaway tungod sa mga butang nga nahisulat mahitungod ni David ug ni Solomon nga iyang anak. Si David ug Solomon dunay daghang asawa ug puyo-puyo, butang nga sa lawayon sa akong atubangan, miingon ang Ginoo. Kay walay bisan usa ninyo ang magbaton gawas sa usa ka asawa. Ug mga puyo-puyo siya dili magbaton bisan usa. Kay ako ang Ginoong Dios na himuot sa kaputli sa mga babae. Kay kun ako buot, miingon ang Ginoo, mopasanay og binhi ngari kanako, ako mosugo sa akong katawhan. Kun dili patalinghugan nila kining mga butang. Tan-awa, ako ang Ginoo, nakakita sa kasubo. Ug nakadungog sa bakho sa akong mga anak nga babae, tungod sa kadautan ug kasalawayon sa ilang mga bana. Ako timutugot, miingon ang Ginoo, nga ang mga pangamuyo sa matahom nga mga anak ni ini nga katawhan, diin ako miagak gikan sa yuta sa Jerusalem, mudangat kanako batok sa mga kalalakinan sa akong katawhan, miingon ang Ginoo. Akong mga igsuon, kamo nahiagom sa dako nga panghimaraot. Nakahimo kamo og labaw nga pagkadautan kay sa mga laymanite nga atong kaigsoonan. Tan-awa, ang ilang mga bana nahigugma sa ilang mga asawa. Ug ang ilang mga asawa nahigugma sa ilang mga bana ug nahigugma sila sa ilang mga anak. Kamo, nakasamad sa kasingkasing sa inyong malumong nga mga asawa. Ug nakawagtang sa pagsalig sa inyong mga anak tungod sa inyong ngilad nga mga panig-ingnan. Ug ang bakho sa ilang mga kasingkasing misaka sa Dios batok kaninyo. Ako mamulong kaninyo nga putli ug kasingkasing. Tan-aw ngadto sa Dios uban ang kalig-on sa hunahuna, pag-ampo kaniya uban sa pagtuo. Siya muhupay ninyo sa inyong mga kasakit. Siya muhangyo alang sa inyong katuyuan ug mopakanaog og kaangayan sa nagtiguha sa inyong kalaglagan. Apan alaot kamong dili putli og kasing-kasing. Kay gawas kun kamo maghinulsol ang yuta tungluhon alang kaninyo. Hinumdumi nga kamo tungod sa inyong pagkahugaw. Mudala sa inyong mga anak ngadto sa kalaglagan ug ang ilang mga sala maanaa sa inyong mga ulos sa ulahing adlaw. O akong kaigsoonan, ukawa ang mga galamhan sa inyong mga kalag. Uyuga ang inyong kaugalingon nga kamo mahigmata sa paghikatulog sa kamatayon. Ug badbari ang inyong kaugalingon gikan sa kasakit sa impyerno nga kamo dili mahimong mga anghel sa yawa. Amen. Amen. Dali mga anak.